adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyong doktora ni Obra ug attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Taguan ko ninyo sa pangan nga Cheche. Hingkod ang pangidaron, may ka-live-in ug may duha ka mga anak. Taga Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Minyo man gud ning akong ka-live-in ug maoy amahan ni ining duha ko ka mga anak. May upat sab siya ka anak sa iyang kanhi asawa. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa among panagkaila. Ingon niini ang mga panghitabo. Bye, Fred. Salamat sa pagatod. Bye, Chichi. Thanks sa time. Bye. Gwapo ba yan niya, uy? Bisan, may edad na. Kinsa tong hamtong naghatod nimo? Naraman kay Dahima, uy. Kuyawan malagtan mo. Kanina ra ko din oy. Wala ka makabantay tungod kay naglupad ang imong una-una sa maong tiguwang. Oh. Gikapoy ko rin sa akong klase, ma. Gusto na ko mapahaway. Ayaw kog talik di, Cheche. Kinsa mong lalaki? Maro man gud gihapon usultihan ta ka, ma. Supak man gud kaniya. Kay nga naman. Menyo og may mga anak. Di pa mo na ang tanan. Kinuha ko? Nakigrelasyon kag Menyo? Wa pa, ma. We're dating pa. Unsa? Kung mauna, likaye ang mong lalaki, ha? Likaye siya. Ma. O, dili ka makalikay na ako. Fred. Kaya kung gituman mo pa ang imong inahan nga likayan ko, wa ka unta makikita na ko karon din sa coffee shop. Sugtan ako, o mag-ipon na ta. Pero ang imong asawa, Fred. Ay dugay na lagi may nagbuwag. Human ko niya planuhing ipapatay. O nagkasabot ang may wa na hilabtanay. Kung simba kugok doon taniya. Ipadayon kong kaso, ipapriso ko siya. Fred. Gawas pa. Dili siya kareklamo sa akong kaayo niya. Bisan pa man sa iyang gibuhat nako. Wa ko siya pasagdi ug ang among mga anak. Ako paghihapon ang nagpa-eskwela sa among mga anak. Ug gihatagan ko siya sa special power of attorney sa among napundar dihang kami pa sa among bahay nga ipatukod og mga boarding house. Apan dili pa mo anaw. Kung akong kagustuhan, gusto gyud unta ko nga magpa-annulled kami. Pero, maro kayong babayhana eh. Wa mo sugot nga ipa-annul ko ang among kasal. Unya, kung kita na unya. Mahimo ba unya na lang ta maghuna-huna kung naon niya nakita niya ng sitwasyon natin. O pagkani ko ni mo sugta. Tawa ka lang. I-enjoy lang na ito ang atong company. Basta, ipasali ko nimo nga way asawa na ko nga mugukod na to. Kung sugton lang ko nimo, ako'y mo pa-eskwela nimo og tiwas sa kolehiyo. Mo palita og bay og yuta nga atong kapuy-an. Og ibutan ko sa imong pangahan. Aron sa ingon, dili makapanghilabot ana ang akong asawa. Fred. Nayabag ka na, Cheche. Makigtipon ka og Minyong dako. Ma, buwag na si Fred sa iyang asawa. Dugay na. O nagkasabot na silang wa na hilagtanay. Maong safe ko, ma. Safe sa imong kagaral. Maayo mag-anod na silang pagkabawaga. Kana kay wa mo sugot ang asawa nga magpa-anol sila sa ilang kasal. May plano pa na. Ma. Iresgo nimo imong kinabuhi ng tao minyo. Plano man gani siyang asawa nga ipapatay siya. Ikaw pa ka, ha? Mauna-unaan nagmaayo, Cheche. Ayaw pagbinugo sa lalaki. Ma.
Nagtuman gid ko sa akong gusto. Nikuyo gid ko ni Fred ug way nahimo ang ako mga ginikanan. Pinangga man sabog ko ni Fred ug hinatagan sa tanan. Ug tuod man, wa man tuod maghilabot namo ang iyang asawa. Ug sud sa among panag-ipon, gitinuod ni Fred ang iyang saad nako. Ang tanang napundar namo nga bay ug yuta, ingon man sa kinan, nakapangan kini nako. Hangtod na nakaanak mi og duha. Malinaw ra man noon ang among pagpuyo, ug way bisan attempt na lang nga mosamok namo ang iyang asawa. Unya, Granny! Uy! Mayo kay nakaduaw ni mga gwapa o gwapo kong mga apo. Sabak ko, Granny. Oh. Sabak ko, Granny. Oy, di mag-ilog, ha? Ay, raon niya na apo. Dire, kamong duhay sabak ni Granny aron way away. Kamong duha. ay ako lagi nagisuroy nimo dinhi ma, kailangan gyud kaayo. Sabak gyud sige imo nga atutang granny, mami. Uy, gimingaw de mong Granny. Ayun. Uy, permig yung duawan ninyo si Granny din, he. Aron dili may magmingaw, ha? Mami, dugay sugot. Ha? Uy, ako pa'y gibasol, ay. Siyempre, may work sab si mami. Nya, mag-atiman pa man sang dahil. Mauna diha. Kay ngita magkagpares nga tiguang. Tig-atiman ka na lang. Mama, gid, uy. Ay, kung pag iningon nagsulti ko na ang mga Ah. bata. Di pa ni makasabot ng mga bata. Dili ba, mga apo? What man, Granny? Joke, ti aura. What ko no? Wala lagi makasabot. Granny. Oh, apo ko. Ma, itanaw ako sa mga bata, ma. Itaron ko lang og park ang akong sakyanan. Nindot unta ang kinabuhi ni mo karon. Nanong naunta man na, ma. Di ka ba di ay happy sa akong kalipay o kaharuhay o ba ni Fred? Nindot unta kung asawa kang yun. Kaso, matawag ka lang nga kabit. Ma, FYI, ma. Dili ko kabit. Oh, kayon sa manday ka. Ngaminyo man ang imong kapuyo. Gani, dili mo mahimong magpakasal kay dili mo sugot ang asawa. Ma, dili ko uyon katawgong kabit. Kay in the first place, buwag na sila si asawa diyang niabot ko sa kinabuhi ni Fred. Wa ko kubita si Fred. Siya ang naninguha na ko og gisugot ko siya. Kay nakumbinser ko niya nga wa na sila si asawa og mahal ko niya. Mga tarungan pagyud ang gugma, bisag way katarungan. Tambag lang. Isecure ang kaugmaon sa mga bata. Duha ka na sila og mga gagmay pa. Simba ko, mawa si Fred, kay may edad na kana. Unsa man ay ugma sa inyong mga anak. Ma. Hilom na. Ayog hilaki ang sulti si mong mama. Kay, husto masab siya. Gusto lang siya o kasiguruan sa iya mga apo. Nagkasabot ko niya. Kabuutan kita mo, Fred. Maungwag ko masayop sa akong pagpili ni mo. Kinibaw kong uban ni mo. Magmalipayon ko, Fred. Oh, I love you, Titi. I love you more, Fred. Sa pagkakaroon, 11 years na mikapi nga nag-ipon si Fred. Og so far, okay ramang yun ang among pagpuyo. Dili kalikayan nga usahay mo bati isab ko og kapalaka. Ilabi na og pahimangnuan ako sa akong inahan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 2010 pa mi nagkaila sa akong kaipon nga usa ka military retiree. 11 years kapi na mi ining tuiga. Minyo siya og dili anawd. May katungod paghihapon ang iya asawa sa among napundar sud sa among panagtipon. Ikaduhang pangutana, nakapangahan ako halos ang tanang napundar sa among panag-ipon. Sama sa bahay, lute og sakyanan. Pwede ba paghihapon ning mahilabtan siyang asawa o kaha mga anak? Ikatulong pangutana, usa ka military retiree ang akong kalib-in.
Pwede ba nga maapil ang among duha ka mga anak sa iyang mga benepisyo kay mga minor di edad pa man ang akong mga anak? Nag-edad pa og 3 o 1 year old. Ikaapat o katapusan, kung galing maabot ang panahon nga magsamok ang iyang unang asawa namo, equal ba ang pagbahayin sa mga kabtangan sa iyang unang mga anak, sa iyang asawa, ug sa among mga anak karon? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cheche. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, inyong mga problemang may punto legal, medical, personal, mga behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsay nag-aging depresyon din ha, kinsay na mga emotional nga mga estado karon tungod aning pandemya nga murang maguol na gyud tag masulubon na gyud kaayo ta, oy ayaw gyud mo kawagtang og pag-asa kay nindot ra gyud gihapong mabuhi mga sukintig paminaw. Og na ako na as Dr. Obra, na as Attorney Elaine nga mohatag ninyo og tambag no kalinawan solusyon ug di man gud gani na solusyon, at least magaan-gaan ang inyong paminaw, inyong pagbati, paminaw mo sa ato ang programa, maka-realize pud mo nga uy di ra man day ako'y naigi-agi ang problema, or hala mas bugat pa man ihang problema kagamay raman day aning ako ang gihinuktokan uy o giproblemahan uy kumpara sa kaning giagian sa ato ang letter sender no. So mo nay purpose aning ato ang programa. So katong naay mga gusto i-share, pwede ninyo ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw, tawgon nato sa pangan nga si Cheche, ga taga Davao del Norte, og ipadani ni ang suwat pinaagi sa kini ang akong Suliran official writers page. May kaipon nga minyo si Cheche, sulod na sa 11 years, oy dugay-dugay sad no. Usa ka military retiree, nagkita sila dihang naa sa college pa si Cheche. Buwag ang iyahang kaipon sa asawa ni ini apan dili kini musugot nga magpaanal sila. Gihatagan og SPA ang asawa ni ini sa ilang mga kabtangan nga napundar sulod sa ilahang kaminyoon, apan may napundar pud sila si Cheche sulod sa ilahang panag-ipon. Apan nakapangalan kini tanan ni Cheche. Nahadlok lang si Cheche nga basin manghilabot ni ini ang asawa sa iyahang kaipon na asad sila'y duha ka anak. Unang pangutana, 2010 paming nagkaila sa akong kaipon nga usa ka military retiree. 11 years ka pinami ni ining tuiga. Wow, going strong ha. Minyo siya og dili annulled. May katungod bagihapon ng iyang asawa sa among napundar sulod sa among panagtipon. Okay. Ang atuag yung balaod manggod niingon nga ang properties nga ma-acquire sa usa ka tawo nga minyo, samtang minyo pa siya, i-presume yun na siya nga conjugal property. Unless klaro o specific nga nakasuwat o nakasulti didto nga ang iyahang gigamit pagpalit, iyahang exclusive property o eksklusibo yun na siyang iyaha. Gibuhat na nato tungod kay wa pa manggod na gidawat sa ato ang balaod, sa ato ang family code ug sa ato ang gobyerno ang kanang panagtipon nga way benepisyo sa kasal, labi na kung ang usa ka parte sa panagtipon minyo. Pero naapoy provision din ha sa ato ang Family Code, Article 148 ug Article 149, nag-ingon nga mura gini sila ang portions mga sukintig paminaw sa ato ang balaod sa Family Code nga mo govern kung pananglitan regarding the properties ha, ang balaod nga mo govern sa mga properties kung unsaon pagtratar ang kanang mga kabutangan nga napalit no sa duha ka magtiayon nga wala na minyo. Ang 148 mao na siyang nagtagpuyo
pero wa na minyo, pero pwede untang maminyo kay puro single. Ang 149 nagpuyo wa maminyo tungod kay di pwede kay ang usa or duha nila minyong daan. Okay? Now arita there is 149. Ang 149 nag-ingon nga inana gani kung naa sila'y mapalit unya na nga nilang duha mahog gyud na siya co-owner, meaning 50-50. Unya magdepende sad siya kung unsa po'y contribution no sa usat-usa sa ilahang partnership. So murag co-owner, pareho ra gud siya conjugal pero di lang siya matawag na conjugal kay ang kanang word nga conjugal gireserba man gud na sa mga lehitimo nga union sa mas kasal. So mahog ra pod nga kung mauna ang situation, that is if kung ang property na rehistro ninyong duha sa imuhang kapikaso, si Cheche o kaning lalaki, mao na pagkarehistro. So half and half mo. Kung mingon kag half and half mo, then naay katungod no ang pamilya sa lalaki sa iyahang bahin, sa iyahang 1/2. Pero sa imuhang suwat, ang imong giingon nako nga narehistro ni ang mga properties ninyo sa imuharang pangan. So, anang butanga murang maglisod sila o gukod nimo. Okay? Ikaduhang pangutana, nakapangalan nako halos ang tanang napundar sa among panag-ipon sama sa balay, lote ug sakyanan. Pwede pa ba gihapon ning mahilabtan sa iyang asawa o kaha mga anak? Kung nakapangan yun na nimo exclusively, dili gud na nila mahilabtan or makuha. Ang kato ingon man gud kahalos tanan. So meaning to say na ay mga kabutangan nga or property siguro no nga narehistro sa inyong duha. So kana mo apply tong 149 nga ako ang pasabot. And ang magukod ra pod sa mga anak or sa asawa ang katong parte nga share, ang 1/2 nga share sa imuhang kapuyo, meaning sa iyahang ex-husband ug sa iyahang ug sa mga anak. Dili nila mahilabtan ang imuhang 1/2 share. Ikatulong pangutana, usa ka military retiree ang akong ka-live-in. Pwede ba nga maapil ang among duha ka mga anak sa iyang mga benepisyo nga minor de edad pa man ang among anak? Nag-edad pa og 3 ug 1 year old. Pwede kay anak man na niya. No, maski illegitimate, entitled man ug pwede man pud mahimong beneficiary. So, ako pa nimo ipa-appeal na siya and then ikaw as guardian ang mo-collect anak. Allowed man, di man ikaw ang gihimong beneficiary, ang imo mang iyahamang anak. No, allowed man na under the law. Katapusang pangutana og ugaling moabot ang panahon nga magsamok ang iyahang unang asawa namo, equal ba ang pagbahin sa mga kabtangan sa iyahang unang mga anak sa iyahang asawa o sa among anak karon? Okay, dili siya sakto. Pwede siya mahimong in so far as ang share no is concerned. Pwede gyud pero mahog manggod ni nga illegitimate manggod ang bata. So dili gid na ma-equal share. Nas dakog katungod no isip heredero di gid na when your husband will kanang imong ka-live-in, imong partner, the moment mawa na siya, ang mga sumusunod niya, ang legal heirs gud niya, ang ihang legal wife, kay kasado man sila. Ikaduha, ang iyahang anak sa sulod sa kaminyoon, o ikatulo, ang iyang illegitimate. Pero ang iyang illegitimate, dili gyud na maparihas og equal og share sa iyahang mga legitimate nga mga anak. Pero makakuha gud gihapon og bahin ang imuhang mga anak, no? Isip heredero kay heir man gyud sila. Dili lang equal ang treatment sa balaod between a legitimate and an illegitimate child. But of course, again, ang iyaharapong mabahin, it's in so far as iyahang share in the property, whether it's a property nga conjugal sa first marriage, makabahin ang imuhang anak, no? Or sa kaning mga properties ninyo, aning inyuhang pagtipon, no? Makabahin silang duha. Ang anak, ang asawa, tungod kay legal heir man, makabahin siya, but not as on the conjugal, kanang sa inyo ha. Nga aspect, di man na conjugal, iyahara man na exclusive nga property, kay co-owner man siya. Okay? Ang ako anang ginunta, no may pagmagpaanal na lang yun, ano kung dili mo sugot good, kay para na lang po unta mahilunan mo, hopefully, no nga, makonsider na ninyo para mas hapsay ang inyuhang panagtipon, ha? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw
Sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo mga sukintig paminaw. Handumanan sa ka awit. Mayang adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jay. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till Death Do Us Part. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa'yo nga kikaroon? Makining sa kalalaki nga nagtuyo sa palumpon lady. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Jay. Uy, transferi pa na siya, no? Hala, gwapuan niya. Uy, kay kaapon yan. Ngigo mo ka dog soyo, Oh, salamat kaya, Ria. Ikaw ha? Bago pagari ka ning among eskwelahan, pero daghan na kay kag chicks. Daghan ko taon. Jay, naarabay ibog ka ayon nimo. Ha? Kinsa man? Si Jessa. Jessa ba? Ay, kanang naasunahan. Kay baw ka? Sige ko na siya, cheer ni mo, hangtod na human kag sayaw. Oh, kana di eh. Guwapa mo lagi na. Ipaila-ila ko, bi. Ako si Jay. Bagong transfer ko din sa inyong school. Mauday nga karon pa ko makakita nimo. Ako sa day si Jess. Okay. Amiga na ta, ha? Sure. Ay, murag na igo mong kong Jessa da. Guwapa siya niya buutan. Bahala na eh. Makikistorya ko niya ugma. Nagpambanggawas na mo. Manguyab ka na ako? Ang tinuod, Jessa, sa una pa lang nga pagkakita na ko nimo, na love at first sight na dayon ko nimo. Sorry kayo ha kung prescore kay ko. Di ko gusto nga mag-usik og oras kung na ako'y gusto sa usa ka babae. Kay kung mag-unya-unya pa ko, magmahay niya ko. Jay. Unta, di ko nimo pakyason, Jessa. Jay, ayaw na kong dali-dali ha. Ako sa mong nahunaon kay murag paspas ra manggod kaayo. Jess, kumusta naman tong akong giingon nimo? Jay, ang tinuod, same taog na feel. Sa una pa lang sa akong pagkakita nimo, na love at first sight ko nimo. Maong, gisugot na tika. Tinuod, Jessa? Imo na ko gisugot? Lagi. Di man hinoon mo to, Yes! Thank you kay Jessa, ha? Salamat nga imo nagigong gisugot. Promise, dili ka magmahay. Yahaya! Kamu na din ni Jessa, bay? Lagi bay?
O lipay kay ko bay nga iyan akong gisugot bay. Oh, sukton gyud ka bay. Uy, kay gwapo mo ka. Nga, limpiado. Naganaginig mga babae nga naimog di mo ni diskulahan. Ikaw gid oy. Three months naman da ita, Jay, no? Mao gyud. Ug salamat kaya Jess nga wag gyud ka napulan ako. Nga no gud intaw mapulaan man ko nimo, nga pinangga man ko nimo. Love kay tika, Jess. Ug buhaton gyud ako ang tanan para nimo. Aron di ka magmahay nga imo kong gisugot. I love you too, Jay. And I hope nga dili ka mausap. Jay, Oh. naalagi nag-text na ako. Duha ka buok. Si Regen og Ana. Oh. Ha? Mga uyab ko nun nimo sa imong school sa una. Diin man silag number nimo. Kinsa na sila? Kuan, Jess, kining... Tinuod ba nga imo silang mga uyab? Jess, ang tinuod, wagin ako na sila buwagi ug tarong. Pero ikaw nga akong love karon. So ka nagkauyab ta, wa na ko magunahuna pa nila. Ah. So sa ato pa, na makakalang yun ay nako. Jess, wa ko mamakak ni mo eh. Ikaw akong love. Unsaon ako pag siguro nga wa na may communication sa usag-usaha? Jess, to ilang ko. Wa na ko'y feelings para nila. Ikaw nang akong love karon. Abi ni mo, Jay. Maglisod akong tuo ni mo. O kung wa pa din sila mag-text na ako, dili gid ko mahibaw. Kinakasiguro ko nga dili gyud ka musulti na ako. Oh, Jess, kining... Maong magbuwag ta. Oh, Jess, Jessa, ilang sa kong diritsuhag ingunani ko nga makigbuwag ka na ako. Ma-fix naman nato ni ba? Dili na mausap pa akong huna-huna, Jay. Jessa. Kalimti na lang ko kay kalimtan tanasad ka. Oh, Jessa. Naanam day uyab si G sa lain ba isa? Oh, ha? Di mo sa kamahibaw na ba eh? Nay nakasulti uy. Indoy ko na ipangan. Indoy. Oh, mao ba? Sayangan ninyo ba uy? Bagay na ba unta mo? Maulagi na yung nakapait basta gwapo? May gani kayo di ko gwapo. Ay, hapit na mo graduate sa high school pero agtod karon. Murag wa paghihapon ko na pasaylon Jessa. Di na gani ko niya tagdon. Dawaton na lang nako nga bas hindi na gyud siya ganahan ako. Congrats, Bay! Congrats! Bay! Congrats! Aper, Graduate kita na. Graduate kita, Bay. Jay! Ah, Uy. si Jessa. Yan sa tamang ba ya? Kay, atuon ako sila sa mama. Bay, Congrats! congrats po di mo, Jessa. Oh, uy. Jess, nihila ka? Dili na unya ta makita. Kay mag-college naman ta. Oh, Jessa, ano sa'yo buot mo ipasabot? Pasensya na ka ha nga. Nga gibuwagan ti ka. Nasakitan lang gid kaayo ko sa kung nahibawaan ko. Nga napaday kay laing uyab gawas na ako.
Mao na kahimo ko ato. Sa ato pa, love pagid ko nimo. Wa man kinamawa, Jay pa. Gilingaw na lang nako akong kaugalingon. Aron dili ko masakitan sa akong nahibawan. Jay, love kayo, tika. Jessa, magbalik ta. Isaan ako nimo. Wa na ko itago pa nimo. Magbalik ta, please. Okay. Salamat. Salamat nga nakigbalik ka na ako. Bati, uy. Dili naman ta parehas og eskwelahan nga gi-enrollan sa college. Okay ra na lang daw eh. Magsige naman gyapon tagkita ba? Og abin mo plano gay na kung mag-boarding house ta. Kay layo-layo gud ta sa ato, sa atong eskwelahan. Maong muli lang ta sa ato every weekend. Bitaw lang ga, no? Mas maayo tingali aron dili ta maapiki pod sa oras kada biyahe. Happy first anniversary lang ka! Happy first lang ga. Langga. Saman? Dili pa ko ni delikato ang atong kipuhat. Mumabtos unya ko. Nag-eskwela para bata. Langga, salig na ako. Di ta kapasagdan. Langga. Jay, love sad kaayo, tika. Naagi na hitabo na to din sporting house. Langga, sorry kayo. Wa ko makapugong sa kong ibati diyan mo. Jay, nahadlok ko. Langga, sa gikaingon ko na. Kung unsa may tabo, ay kabala ka. Di ta kapasaktan. Jay, mabtos ko. Og nakasiguro kung mapatay ko nilang mamagpapa ini. Kay sigurado naman kid nga maunta ko sa kong pagtuon. Ay kabala ka. Mga tubang ko sa imong ginikanan. Susintahon ko ninyo. Kabata pa bayain tahon ninyo, oy. Pasaylo ako ninyo, ma. Pa. Unya dong. Kung saan man na nimo pagbuhi ang akong anak, ha? Kaon lang bughangin. Sir, ma'am, mangita ko trabaho. Di ko pasagdan ang inyong anak. Mauna. Kaya wa magud maghuna-huna. Kabag-o pa ninyong nitongtong kolehiyo. Unya, mauna dayo ni nahitabo, ha? Imo lang yung giguba ang kaugmaon sa among anak. Pa. Barugi yun ang among anak, ha? Kana kay imo man ang gipamabdusan. Barugi yun na. Langga, mularga tag Cebu. Unsa langga? Ngano man? Ato ko mangitag trabaho. Pero langga. Langga, salig na ko. Gusto na kong i-prove ni Papa ug Mama nimo nga kaya ti kang buhion ug ang umaabot ang anak. Jay. Sa kuyog nako, saan ako nimo? Buhaton gyud ako ang tanan para nimo ug sa umaabot ang anak. Pasensya na kanilang mama ug papa, ha? Jay, mahal ti ka. Maong mukuyog ko nimo.
Langga, okay rin ni mong atong giabangan? Okay ra ni Dong, uy. Sakto ra ni para nato. Ugma dayon, mangita kong trabaho. Iampo ko lang nga unta. Madawat dayon kong trabaho. Ayaw ka bala ka, Dong. Bisag dili pa ka mo ingon, pero mauna na'y kanunay kong giampo. Sawa patamular ka din ni Cebu. Nanganak si Gisa sa una namong anak nga babae. Og tuig 2016, nagpakasal mi ni Gisa sa simbahan. Karon duna na mi duha ka anak, og malipayon ko sa among kaminyoon uban ni Gisa. Nakadawat man kog mga panginsulto sa mga ginikanan ni Gisa kaniadto, kay lagi bata pa kay mi atong higayuna. Apan para nako, depende ra gyud na sa usa ka tawo, og dili sa pangidaron. Og kaninyo Regine og Ana, kung naminaw man mo karon, naibaw kong duna na mo'y tagsa-tagsa pod ka pamilya. O ginaot nga inyo na kong napasaylo sa akong gibuhat tungod kay wa gyud tay klarong closure kaniadto. Og dinhi na lang kutob, daghang salamat sa RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Jay dataga Palumpon Lady. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan Tilde sa Jules Park. Ang maong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.